Let's open our Bibles in Job chapter 1. Manindog ta palihog, Job chapter 1. Verse 8, And the Lord said unto Satan, Hast thou considered my servant Job, that there is none like him in the earth, a perfect and an upright man, one that feareth God, and escheweth evil. Kung ang Bible, ang Ginoo na nagsulti mo na perfect ang tao, perfect yun siya gyud. Usay kanang mamatay no, maingon din kani siya, buutan kani siya, pero kabagutan di good. Pero kabaw kani magison Bible ang gigaingon ani perfect. Ginoo na ginagsulti. Verse 9. Then Satan answered the Lord and said, Doth Job fear God for naught? Hast not thou made an hedge about him, and about his house, and about all that he hath on every side? Thou hast blessed the work of his hands, and his substance is increased in the land. Put forth thine hand now, and touch all that he hath. Muna gisulti sa yawa ha? And he will curse thee to thy face. Verse 12. And the Lord said unto Satan, Behold, all that he hath is in thy power. Only upon himself put not forth thine hand. So Satan went forth from the presence of the Lord. Chapter 2, sa Job chapter 2, verse 3. And the Lord said unto Satan, the second time na ni, Hast thou considered my servant Job, that there is none like him in the earth, a perfect and an upright man, one that feareth God, and escheweth evil, and still he holdeth fast his integrity. In other words, si Job nagpabilin niyang pagtuo. Although thou movest me against him to destroy him without cause. And Satan answered the Lord and said, Skin for skin, yea, all that a man hath will he give for his life. Verse 5, But put forth thine hand now, and touch his bone and his flesh, and he will curse to thy face. Verse 6, And the Lord said unto Satan, Behold, he is in thine hand, but save his life. Verse 7, So went Satan forth from the presence of the Lord, and smote Job with sore boils from the sole of his feet unto his crown. Hebrews chapter 10, mga igsoon, Hebrews chapter 10. Hebrews chapter 10. Hebrews chapter 10. And hope you will bear with me na naatay lahi na text. Verse 35, Cast not away therefore your confidence, your faith, your hope, which hath great recompense of reward. For ye have need of patience, that after ye have done the will of God, ye might receive the promise. Verse 37, For yet a little while, gamay lang na agwanta, gamay lang na pagpadayon, sige lang, padayon lang, and he that shall come will come and will not tarry. Kinsa nang he diha? That is our Lord Jesus Christ. Moabot gyud kuno siya. Verse 38, Now the just shall live by faith, but if any man draw back, my soul shall have no pleasure in him. But we are not of them who draw back unto perdition, but of them that believe to the saving of the soul. Chapter 11, verse 1, padayon ni. Kabaw mo sa una ang Bible, one ni chapter. So padayon ni siya. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Ang pagtuo itagaan tag perfect meaning sa faith. Faith is the substance of things hoped for, the evidence, ang ebidensya sa butang na dili makita. For by it, because of faith, tungod kay naa sila pagtuo, the elders, ang mga nag-una, kato mga faithful, obtain a good report. Verse 6, ayaw kalimot pangisuon, basaway pagtuo, but without faith, it is impossible to please Him. For he that cometh to God must believe that He is, and that He is a rewarder of them that diligently seek Him. Last verse, 1 Peter chapter 1. 1 Peter chapter 1.
Tanawa unsay buhaton sa atong pagtuo. 1 Peter chapter 1, Hebrews, James, Peter, verse 7, that the trial of your faith, being much more precious than of gold that perisheth, though it be tried with fire, might be found unto praise and honor and glory at the appearing of Jesus Christ. Magampo ta mga igsoon. Lord, salamat Lord sa imong pulong. You see Lord that diri ka context Lord na among gibasa Lord connected. I pray Lord na masabtan ni namon Lord unsa ni mensahe na para sa amua karon. I pray Lord na kanang naay usa ka butang Lord na angay maglig-on sa among pagpadayon diha kanimo. Kay Lord, kung wala mi ani Lord, luoy kaayo mi Lord. Kung wala mi ani Lord, kung dili ni siya mulig-on Lord, dili mi Lord kakita sa mga dagkong butang na imong gi-prepare sa amua Lord God. Lord, I pray na sa matag usa na tagaan mo kami open heart Lord sa pagdawat sa imong pulong. Kay Lord, walay lain mo usab sa among kinabuhi Lord God, ang imong pulong lang Lord. Lord, I pray na mahimo kong blessing karon, give me wisdom Lord God. And I pray Lord sa kadaugan Lord. This I ask Lord in your name. Amen. Kalingkod mo mga igsoon. Precious faith mo na itong title sa itong mensahe karon, precious faith. Diba? Maybe ikaw na kay iro, precious kay nimo imong iro. No, ka-relate ta na kay nasan mi iro sa una, namatay among iro. Nito amo luha eh. Di ba? Wa may lain. Maybe ang imong anak precious kayo nimo. And maybe naa kay relo na precious kayo nimo. Maybe naa kay sakyanan na precious kayo nimo. Maybe naa kay asset sa imong body na precious kayo nimo, di ka ganahan maguba ni. Di ba? But kani maison natay usa ka butang na atubangan sa Ginoo mas nindot pa kaysa gold ang atong pagtuo mga ison. Now, we have in Hebrews chapter 11 ang meaning sa faith. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Muna pagtuo. Ang substance of things hoped for. Na kay mga gilauman, na kay mga nakita, na kay mga saad na natanaw, nakita ni mo mo iso na bitaw no? Pwede, tinuod gina, pero wala mo nakita. You know what? We are here right now, naata karon diri, I hope na naa ka karon diri, we worship God although we do not see Him, di ba? Kung ang imong heart karon magison karong gabi una na simba kos Ginoo. Pero kung inanay imong heart ba simba kos Ginoo, unya tinud-anay lang ba naa ba tay Ginoo nakita karon? Naa ba kay Ginoo na nakita? Wala, di ba? That is faith, mga igsoon. Pagtuo na nagtuutan na nagsimba tas Ginoo pero wa tay Ginoo na nakita. You say, kaniba? You say no to sin, na yung mga sala mga igsoon, mga anak no. You deny na kay mga butang mga igsoon na imong i-deny or imong i-neglect because you believe God is watching you, di ba? Kabantay ka sa mga igsoon, kanang if kasuway ka, if Kristohanon ka, nag-fight ka sa sala, nya maingon ka, di ko ana. O di na nako buhaton. Kay nagtuo ka may na naay Ginoo na nagtanaw, nya pangutana, nakakita ba ka sa Ginoo na nagtanaw? Wala gyud. That is faith, mga igsoon, pagtuo na. We read the Bible, we pray, we do God's will, we continue, nagpadayon ta sa atong Christian life, we are expecting His return. Nagtuo ba ka na si Jesus Christ mubalik? Nagtuo ba ka na? I hope mga igsoon na nagtuo pa ta na. Mubalik si Jesus Christ. If nag-expect ka mga igsoon na mubalik siya, unya mga igsoon, nagbuhat kasi ang kaububuton while wa pa siya nagbalik, although wa ka kakita niya, wa jud ka kadungog niya, naningon siya, mubalik ko. Pero mga igsoon, nag-expect ka na mubalik siya, kabaw ka sa tawag na mga igsoon sa imong action, faith. Pagtuo. Ingon ang Bible, mga igsoon, sa Hebrews 11 verse 2, because of faith, the elders obtain a good report. Kaning mga elders, bagison, kani sila Abel, si Abraham, Jacob, Noah, Moses, Sarah, Joseph, Rahab. Sa ilang time, mga iso, nagbuhi pa sila. Buhi pa sila, ha? Joseph, Rahab, Jacob, Abel, buhi pa sila. Ang mga tao, katawaan sila. Gisaway sila, gilibak sila, di ganahan ang tao nila.
Kaya nga naman, nagkinabuhi man sa pagtuo. Imagine ka si Moses, gibiyaan ng Egypt, pakpakan ka siya sa mga taga-Egyptian na to. Wala, Pero mga ison, at the end of their life, ingon ang Bible, they obtain a good report. They have a good testimony. Kaya nga naman, because naa sila pagtuo. Di ba? Naa sila pagtuo. Nung sabay report nila, si Enoch did not die a physical death. Muna report ni Enoch. Grabe ang Enoch, no? Tanawa ng tawhana, old-fashioned kayo. Tanawa ng tawhana, ang iyang parinti, si Tubal Cain, kay worldly kayo, nagtukod og city, pero kani si Enoch, grabe, sige gigwalig yun. Pero mga ison, ang report ni Enoch, kabaw ka si Enoch ba'y, gikuhas, ginawa siya namatay. Nga naman, kinagtuo man siya siyang Ginoo. Muna yung report niya, kabaw mo sa report ni Noah, ingon ang Bible, Noah prepared an ark. Pagbuhi pa si Noah, nag-prepare siya og ark, mura siya buwang. Nga naman, may ulan. Di ba? And it maybe si Noah nagtukod og ark, layo-layo pag yun. Kaya nga naman, kung naman ito yung mga kahoy diri, of course, nahurot na to. So, layo na po, kuha po, tama. But yung Bible, he moved with fear. Muna yung report ni Noah. Ang kabal ka sa report pa na, si Noah o iyang tulo ka anak o mga asawa siyang anak nabuhi. Kaya nga naman, tungod siyang pagtuo. By faith, mga ison, Abraham lived his family. Napa, Abraham offered Isaac. Grabe ano? Iyang gi-offer iyang anak. Iyang gi-offer, walay pagduwa-duwa, walay reservation. Gilord, imo ni ganahan ka ni, imuhan ni. And muna ang testimony ni Abraham, gitawag siya father of faith. By faith, Moses crossed the Red Sea. Ang Egyptian na tumuso, lipay na kayo, na-corner na sila. Patay na, but by faith, si Moses, niabli ang dagat. Kakuha ka na. But for you, for me, for us today, mga ison, unsa may gi-require sa Ginoo nato karon? Ni-require bang Ginoo nimo na basta di ka makaablis dagat, wa kay pagtuo? Ba, dili mga isunoy. Unsa may gi-require sa Ginoo gid nato karon? Do we have to build an ark to please God? Do we have to divide the sea? Do we have to offer your child para mingon ka anak kinabuhi kas pag dili mison? What does God require from us? Ingon ang Hebrews chapter 10, the just shall live unsa man by faith. Simple ka kay nga naman, basta Kristohanon ka, magkinabuhi ka sa dili pagtuo, walay pagtuo. Ingon ang Bible, wa ko nalipay nimo ang Ginoo, wa nalipay nimo. Di ba? Nganong nalipay man ang Ginoo ato mayson, niabli ang dagat, iya betong trabaho. But si Moses nagkinabuhi sa pagtuo. Di ba? Katong si Enoch gikuha sa Ginoo, gitranslate. Ginoo beto na trabaho. Ba si Enoch lang mayson nagkinabuhi sa pagtuo. Kita mo ison, we can never know unsay buhaton sa Ginoo sa atua, but ang iyang require lang gyud sa iyang mga Kristohano na anak, unsa man, the just shall live by faith. Simple faith mo ray gi-require sa Ginoo mo ison. Ingon pa Jesus Christ, mustard seed like faith. Wa ko kita ana, to be honest, but ingon sa Pastor Adrian, gamay kuno kay na. Kay kag mustard seed kuna kay faith pareha kadaka ni, meaning may ison visible faith. Pagtuo na makitaan ba, pero gamay, mutubo na. Di ba? What does God require from us? Simple faith. Faith, kabaw ka usan yung pagtuo mo ison? Faith is simply trusting God, obeying His word, believing in His promises, surrendering to His will. Do you know what pleases God? Kabaw ba ka mason, unsay maka-please sa Ginoo? Unsay makapalipay sa Ginoo sa atong kinabuhi? Unsa man? If we live by faith. These elders, person, kani sa Hebrews chapter 11, these elders who live by faith wrought miracles. Kaya nga naman, nagbuhas lang mga dagkong milagro. Kaya nga naman, because of faith, ang Ginoo nalipay nila. But for all of us today, Mason, you cannot open the Red Sea. Dili na mo wala na kay, karang, may think pa ka ba na, di ko mamatay. Di na natuwa karon. Pero wala ba imposible? Kuha ka? Pastor Jimbo telling the church that he saw a 4-story building. Kabaw ka unsa na? Faith.
Dr. Gisalva Maison, nakita, nag-visualize siya na ang whole Philippines ma-saturate through the saturation team gamiton. Kabaw, kaunsa na? Faith. Di ba? Pastor Benny Abante Maison, nag-dream siya, nag-visualize siya, nakita niya Maison, naingon siya na 400 million church building. Dili church ha? Church building. Wala pa Maison na, pero nakita niya, na-visualize niya Maison. Kabaw, kaunsa na? Faith. Pagtuo. And for us, mga ison, kita or maybe ikaw simple kay ka na young people. I-couple ka na, inang couple magtiayon mo na, kanang simba lang ka. Yung couple ka na, dili ka sikat sa society, pero simple lang ka ba? You pray to God na, Lord, dikit ko ang ayan, Lord, nagamito nimo, but Lord, please, Lord, himu akong vessel unto honor. If nagpray ka na Maison niya, nagtuo ka gamiton kas Ginoo, that is faith. Maison, lailahi ta mga ison. Lahilahi ta. A father believing that God will supply the need of the family, kabaw kaunsa na, that is faith. Pagtuo, young people pray to God, Lord, I will be professional, Lord, and Lord, gamita ko, Lord, mahimo ko professional, Lord, para nimo, kabaw kaunsa na, faith. Usa kayang people, ido siya siyang pastor, true story. Pastor, mahimo ka kong engineer, pastor, bugo man ko. Pastor, di gyud nako kaya, pastor. First year pa siya ba? Doon siya siyang pastor. Pastor, mahimo ka kong engineer? Ningon niya, Pastor Brad, basta i-surrender ni mo sa Lord, di mo ako engineer, magamit ko sa imong buluhaton, Lord. You know what? Ni doon na siya siyang pastor rin. Pastor, engineer na ko. Tarawa, pastor, pasar ko, pastor. Diba? Yung pastor, wow. Ingon ang pastor rin ako na, dili tanang yung people, pareha sa tuniya. Na iba na, nakalit na lang ka, ha? Nanaday ka diha. Diba? Pang-isod ka to na yung people, so tiyan ka, wato siya kaabli yung dagat. Wato siya kaabli dagat. Wato siya kanang, unsa pa na dagkong butang diha, wato siya ni-offer siya 1 million. Wala ito mga ison. Simple lang siya. Nagsalig lang siya sa Ginoo na, Lord, gamita ko, Lord. Lord, pasara ko para sa imong kahimayaan. Pero mga ison, I tell you mga ison, kato na yung people, kung nalipay ang Ginoo ni Moses, nalipay po ang Ginoo ato niyang people. What does God require from us? Simple faith. Simple faith. The just shall live by faith. Faith is simply trusting God, simply obeying His word. Kabaw ka Maison, ang pagtuo, normally, wala tana. Wala tayo pagtuo eh. And nakabaton tag pagtuo kay nadungga na to. Unya, ni grow ni, nagpadayon ta. Kani Maison, and you know what? Kani it will come a time na, Lord, dili na ako, Lord, ikaw na ma-follow sa ako Ako ni surrender lang akong will, ikaw i-deny ni na ako, Lord, ikaw ngay ma-follow, Lord. Lord, na ako yung mga plano, na ako yung mga dream, pero ikaw unta, Lord, muna pagtuo. Di ba? Greater faith. And you know what, Panginoon? If there is one thing, listen to this, if there is one thing that Satan tries to take away from us, kung na may usa ka butang, mga iso na gitry sa yawa o guba sa atuwa, kabaw kaunsa? Ang atong pagtuo. Ang atong faith. Kung na may naningkamot ang yawa, may sana, gubunin ako, ang atong pagtuo. Remember, God is our source of faith, and Satan's main job is to take away our faith. Ang trabaho yun sa yawa, mga ison, kuwaon na niya itong pagtuo. Wa na, ang Kristohano na, wa na nagpadayon. Wa na. Yan, nagsimba pa na diha, pero wa na pagtuo. Di ba? Kabaw ka, mason, let me give to you my points, ha? Point number one, Satan's attack. The attacks of Satan. The attacks of Satan. Na yung mga area sa atong life, mga iso, na atakihon ka si yawa. And you know what? Di ka mag-expect ani, kaya nga naman, ang yawa, kamauman sad. Ingon na Ephesians chapter 6, verse 16, last statement diha, the fiery darts of the wicked. Di ba? Ang yawa, miso, makakabantay, miso, naray. Iguay. Nagsali ka, maayo ko aning butanga, maayo ko aning, pero tanawa lang, watang yawa, ikon ka na, kumpiyansa ka, bugiro ka. Di ba? Ay, kanang kumpiyansa ka ba? Maayo na ko, stable ako. Nay, pastor's wife, mga ison, pastor's wife, a very known pastor's wife. Ningon siya, if na ako'y gimahayan sa akong kinabuhi, katong waan ako nag-pray sa akong mga anak, kaya nagtuo ko, nang akong mga anak stable na.
Nagtuo siya mga ison, ang iyang anak mga ison, ang duha, ang tulo pastor's wife na, ang usa missionary na, ang usa mga ison kanang doktor na. Grabe yan, successful kayo, pero mga ison, stable na kayo. Pero mga ison, giatake siya yun, siya, nagtuo ko good na okay na mi. Ang fiery darts of the wicked, mga ison, wako kabaon sana. Di ba, wako kabaw. But tarawa na itong life ni Job, asa nang giasa ang mga area na giatake siya sa yawa. Number 1, finances. Job chapter 1 verse 14, tarawa. Job chapter 1 verse 14, tarawa na yung attack sa yawa. The purpose sa yawa ha, yung yawa, grabe. Lord, tangtangan na Lord, i-allow Lord na maguba ko na niya, tarawa. Job will curse you. In other words, may son, basta maguba ni Satan ang faith ni Job. Maunsa naman si Job, mupadayon pa ba siya simbas Ginoo? Dili na. Kaya nga naman, naguba na niya pagtuo. Tarawa, Job chapter 1. Job chapter 1 verse 14. And there came a messenger unto Job and said, the oxen were plowing, and the asses feeding beside them, and the Sabians fell upon them. Verse 15. And took them away. Yea, they have slain the servants with the edge of the sword, and I only am escaped alone to tell thee. So nawa na iyang mga usana, ang iyang mga asses, ang iyang mga oxen. Verse 16. While he was yet speaking, there came also another and said, the fire of God is fallen from heaven, and hath burned up the sheep and the servants, and consumed them, and I only am escaped alone to tell thee. Nawa na pud ang iyang sheep. Verse 17, while he was yet speaking, there came also another and said, the Chaldeans made out 3 bands, and fell upon the camels, and have carried them away. Yea, and slain the servants, camels put, with the edge of the sword. Kabalo ba ka mga unsay na hibili ni Job? Upat na lang ka servant o iyang faithless na asawa. Muna nahibili niya. Grabe, gibilnan pa siya upat ka pakanunon. Grabe, kanang upat ka pakanunon. Di na sa nalalim mo eh. Pag gibilnan siya usa para mo report, grabe, asas Ginoo, no? Gibilnan siya usa ba, kanang para mo report na sa bad news ba? Di ba? Gibilnan siya anak. What is left for Job? Mo na to. Instant bankrupt. Kabaw man tabo ison. Wa man siguro ni money na time. Ang ilang trade, katuma mga animals. Ang riches ni Job, ang iyang pagkadato. Nagka-base man nato yung mga animals. Okay? Naka-base man nato. Pero giunsa man sa Ginoo, gialaw sa Ginoo, ang yawa mo move. Ang yawa mo ison. Naningkamot gupon si Job. Instant diha dayon. You know what? It is easy to get along with everybody or anybody if your finances is stable. Okay ba kayo? Kabantay ka na? Kung ang imong kwarta, okay kay ka. Kung ang imong kwarta, kanang nakahimutang kay ka, at peace kay ka, daghang kay kag madawat, kay nga kag, grabe ha, oy, sige kong dawat, di ba? Inig atubangan mo sa tao, nindutay. Uy, kamusta? Uy, nakay problema, sige. Kinaam kay panalangin. But what if mga isonbi, wa kay mahibilin sa imo ha? Musimba pa ka? Di ba? What if mga ison, pag imo rin calculation ba, times sa wa naman, di naman kukabot ani next month. Musalig pagkatas Ginoo. Ang question mga ison ba, unsa naman ta? Di ba? Dili lang mga ison na instant bankrupt si Job, kabaw pagkaasa na area at takihon ta sa yawa. Number 2, family. Family. Verse 18, Job 1:18. While he was yet speaking, there came also another, nanaputay, and said, thy sons and thy daughters were eating and drinking wine in their eldest brother's house. And behold, there came a great wind from the wilderness, and smote the 4 corners of the house, and it fell upon the young men, and they are dead. Imagine na, tanan yang anak patay. Diba, tinudaan na lang, basta na ay masakit sa atong family, sa atuang family. I'm talking about akuang family. You're talking, if ikaw imong family, imuhang family ba? Di ba basta na masakit nila, mag-pray ka, mag-uul ka? Di ba? Lord, ayuhan ni Lord. Lord, please, Lord, kanang pagawsa na siya sa hospital, Lord. Pero kani mga isonbi, what if pag-prayin mo ayuhon, pero patyon des Ginoo? Mutuo pa kakas Ginoo? Di ba?
Before this, mga ison, si Job nag-offer biya sacrifice para sa mga anak. Nag-offering biya si Job, Lord. Nag-pray biya siya para sa mga anak. Pero tanaw si gibuhat sa Ginoo. Gipatay tanan. If ma-happen sa tuwa mo ison, kumusta mo na itong pagto? Musalig babagi hapon tas Ginoo? Or maingon ta na, wa mo kay ayo, Lord. Unfair man ka, Lord. Di ba? Problems, sickness are not always authored by God, but it is all allowed by God. Dili tanan bison gi-author sa Ginoo. Ang yawa ba i-authoran pero gi-allow sa Ginoo. Di ba? Kaya taraw pang ikatulong area may son, tarawa asa mo atake ang yawa. Satan attacks our flesh. Flesh. Ingon na yawa, skin for skin. All that a man hath is his life. Tarawa, hilabta na to yung kinabuhi. Tarawa, kabaw man taon sa inahapen ni Job. Di ba? Boils, mga burot-burot. Di ba? Wow, I don't know, mga son, unsa, ang area mo atake, you cannot know, ingon ka na, okay raman mawa akong balay, di man sana ako ang balay. Ingon ka, okay raman kanang sakyan na, waram sa ko. Kanang ako anak, sige. Ginoo na tan. Pero hilabta na ka ba? Magtingal na ka. Di ba? Magpabilin pagliko na tong pagtuo. Dili lasad ka na, mga son. Kanimo sa ikaupat, Satan attacks our friends. Usay mga son ba kanina tense ha. Ang yawa gamiton ang mga friends para gupo na tong pagtuo. Kabo ka kisay si Job ingon ang chapter 2 verse 11. Now when Job's 3 friends na siya tulo ka friend, ay salamat na ako ang mga amigo ni abot. Pero misod hala, dili mo to comfort friends. Discomfort man. Imbis mo encourage si Job, gipangitaan mo siya sala noon. Job, nagduwa-duwa gid ka sala, Job. Di ba? Inana mo I hope may so na naatay daghan friends, dili lang tulo atong friends. Di ba? Kaya nga naman kaning tulo ni Job, migo ni Job, di gini panalangin. All the attacks of Satan, my son, in this area, tanang attack ni Satan kani, igunin nimo. Family, finances, ang imong flesh, iguni sa yawa. Ang imong friends, my son, iguni sa yawa. Pero ang yawa, my son, na ay main purpose nganong iguon kani niya to pull us away from God. Para kuwaon kaniya sa Ginoo. Wata lang Ginoo. Tangtangag protection si Job, tanawa tungluhon ka na. Ang purpose sa yawa, may son, ngano tagaan tanyag attack, problem, to pull us away from God. Ang yawa, mag-try o convince nato, tagaan kanyang problema, na usay, para nato, bugat kayo, para ma-convince ka, to convince us that God is not good. Di ba? Muna yung purpose sa attack sa yawa, tarawa, huwata lang. God is unloving. God does not care. God is not in control. God is unfair. In other words, Satan will try to attack our faith in God. Diba? If ma-happen ni nato na mga attack, kumusta ka? Pabilin pa ba ka dagtuos Ginoo? Para aritas point number 2, number 1, the attacks of Satan, Satan's attack. Kani number 2, the sure assurance, ang sigurado na saad sa Ginoo. Ang assurance sa Ginoo na may muhatag og assurance pero time sa kuno na sa kinsay gahatag. Tanawa sa Hebrews chapter 10 verse 35. Cast not away therefore your confidence, which hath great recompense of reward. Di ba no? Kung imo ning ilabay ang imong confidence, ang imong faith, hala, wa kay reward. Saya nga no? Di ba? Kung si Job, mga ison, nag-give up pa si Job, makita ka niya yung mga anak o yung mga apo-apo. Wala gid mga ison. We'll know the end of Job's life. Kabauta sa end, sa Job chapter 42, kabauta sa end, mga ison. Times 2 ang blessing sa Ginoo. Times 2.
Verse 36, Hebrews 10:36, for ye have need of patience, that after ye have done the will of God, unsa man, ye might receive the promise. Naagyo di ay. Time sa naay atake ang yawa, pero pasensya lang. No? Pasensya lang. Verse 37, for yet a little while, and he that shall come, waabot ko di ay siya, will come and will not tarry. No, kanito to, for yet a little while, and he that shall come will come and will not tarry. Sa last chapter sa Bible, Revelations 22 verse 12, o sa isulti niya, Revelations 22 verse 12. Revelations 22 verse 12, behold, I come quickly, and my reward is with me, to give every man according as his work shall be. Migson, naagyo di ay. Di ba? Wala ni promise ang Ginoo na you will have a problem-free life. Wala. Pero gi-promise niya, gi-assure niya na naaligi kay reward. Kay reward. Kay reward. Ayaw tangtangay mong pagtuo. Di ba? Ayaw kuhay mong pagtuo. Tarawa ni, sa itong Hebrews 11. Hebrews chapter 11. Tarawa niya, verse 11. Ako lagi pili si Sarah. Through faith, also Sarah herself received strength to conceive seed, and was delivered of a child when she was past age, because he judged him faithful who had promised. Tarawa, si Sarah, wala pa siya na mabdos. Ang Ginoo ni promise na niya. So si Sarah, ingon siya man na, Lord, sige Lord, kabalo ko na imo nang tumanon. So sa pagmabdos ni Sarah, pagpanganak niya, nangita siyang strength, nakadawa siyang strength, Lord, din ako kaya tagay kong strength, kini promise biya ka. Kikuwagan, diba? Kaya nga naman, siya may nisulti. No? Ang iya, Lord, imuha biya ni Lord. Diba, Lord, siguro ba, sa iya ng katiguangon ba, Lord, tagay kong strength, Lord. Diba? Sumpayan na to, sumpayon. Therefore, verse 12, sprang there even of one, and him as good as dead, so many as the stars of the sky in multitude, and as the sand which is by the shore innumerable. Verse 13, these all died in faith, not having received the promises. Ang saad sa Ginoo ni Sarah ug ni Abraham, Sarah, Abraham, ang inyong mga anak parihas kadaghan sa sands. Ang inyong mga anak parihas kadaghan sa stars, dili maihap. Kaihap ka Abraham, dili Lord, inana kadaghan, di maihap. Pero pangutana, nakita ba to nila? Wala mangigsuon. Namatay na lang si Sarah, usapay ang anak. Pero maysun nagkinabuhi siya. Nagkinabuhi siya, naunsa man, na sa pagtuo, naunsa man, ang Ginoo iyag yung tumano niyang saad. That's why namawa si Sarah. Gibutang siya sa Hebrews 11. Gibutang siya na naa siya good report. Kaya nga naman, nagkinabuhi siya sa pagtuo. Nagkinabuhi siya sa pagtuo, mga ison. By the way, mga ison, we are not talking about saving faith. Dili ni saving faith. The just, ang luwas, nagkinabuhi sa pagtuo. Diba? You see, the problem is there. The attack of Satan is there. Muna problema, ang problema kay na ang attack sa yawa. But for those who kept the faith, those who believe in God, who believe in His promises, who believe in His word, remain faithful and loyal to God, and were never ashamed. Wag yun sila naulaw, naon sa man, na simple lang sila. Was sila naulaw, magso na ang mga tao, ginig-reject sila. Was sila naulaw, magso na ang mga tao, karang dili sila i-accept. Was sila nauwaw, magso na sa man, lahi sila. Di ba? So, ikani magso ba? Na yung mga Kristohanon na nag-try, i-accept sila sa world. Kung na kay mga unbeliever na mga relatives, usay, na yung mga Kristohano na ganahan sila, i-accept sila mga unbeliever relatives. Pero tanawa mga iso, nganong ganahan kayo i-accept kanila na si Apostol Paul o si Jesus Christ, magit gani i-accept. Di ba? So, tanawa ni mga iso, di kayo accept, di kayo na magkasinapo to eh. 2 Timothy chapter 1 verse 12,
For the which cause I also suffer these things. Hala, nag-suffer si Apostle Paul. Nevertheless, I am not ashamed, for I know whom I have believed. Tarawa, and am persuaded that He is able to keep that which I have committed unto Him against that day. Abraham, Moses, Joseph, Job, Daniel, Sarah, Enoch, even in great trials, they remain faithful and obtain a good report. They obtain a good report. So look at the reward of their faithfulness. Tarawa ilang reward. Hebrews 11, verse 16. Tarawa ilang reward. But now, they desire a better country. Tarawa, that is, unsa man, heavenly. Wherefore, God is not, tanawa, ashamed to be called their God. Di ba no? Usay maulaw ta, di ko may katawaan niya ko, mabarug ko. Katawaan niya ko, ay lain kay, di niya ko i-accept sa akong friends, sa akong classmates, di niya ko i-accept sa akong relatives, di niya ko i-accept sa akong neighbors, kay dili ko in, or mag-live ko in faith, dili ko mo copy nila, pero mga son, ayaw ka ulaw mga son, mubarug ka. Ingon ang Bible, God is not ashamed. Ako'y Ginoo na. Hilabti na, kaya kamoy kontra na ko. Di ba? And tanawa, for He had prepared for them, unsa man, city. Wala kita si Sarah, ana. Wala kita si Abraham, ana. Nag-live lang sila by faith. Nag-live lang sila by faith. Wasla kita sa city, pero ang Ginoo miso nag-prepare din nila og blessing. Sige na, padayon lang diha. Kita ka na? Di ba? You see, mga igsoon, God prepared for them a city. You know, maybe wala tay balay diri, maybe walay karang sa kalibutan daghan tag problems, but ang challenge ani misun ba? Let's just be faithful, because right now God is preparing a city, a mansion. Di ba? Nag-prepare ang Ginoo. Kaya, who knows, Mason? What kabalo, Mason? Kung ganahan, nalipay ang Ginoo sa ato, ganahan siya, mahimutang blessing while naapata diri. Ipa-experience ta na while naata diri karon. Di ba, no? Kanindot. Number 3, Mason. Number 3. So, naa ang attack di Satan, naa ang promise sa Ginoo. So, nara diri, the sanctified attitude before God. Unsa man ang atong appearance atubangan sa Ginoo. Kita na luwas ta, ang speaking to every save, luwas mga ka. Unsa man ang imong attitude atubangan sa Ginoo. Na ang attack sa yawa, wala question na ang yawa, atakihon ka. Imong flesh, atakihon na. Imong finances, hala ka. Tagaan ka problema diha. Ang tagaan ka problema sa imong family, atakihon gina. You'll never know. Asa yung mga darts sa imo, ha? Number 2, gisaara na ta. But number 3, Mason ba? Unsa man ang atong attitude? As a saved person, as a Christian, what should be my attitude? What should be my character? How should I live? What should be my action while buhi pa ko? While buhi pa ka, karon naglingkod ka diha. Di ba? Unsa man ang atong batasan atubangan sa Ginoo? Tanawa sa Hebrews chapter 10. Hebrews chapter 10, verse 38. Simple. Now, the just, unsa man, shall live by faith. But if any man draw back, ikaw ni, sige atras, sige backslide, sige ayaw pag-faithful, sige sukol. My soul shall have no pleasure in him, but we are not of them who draw back. Anto, unsa man, perdi, di ba? Balik-balik na Pastor Jimbo. Atras ka. Imbes atong Christian life forward. Ikaw, atras ka. Pildi ka. Di ba no? We are not talking about, again, saving faith in here. What ang nagstorya ni, di ko mag-faithful, di na ko, dili ni mga inana, nagstorya ni blessing, nagstorya ni testimony, nagstorya ni sa mga saad sa Ginoo na iyang gisaad sa mga anak. Kaya nga naman, ang iyang kalipay, bison ka na atong pagtuo, precious faith. Unsa man ning living by faith, unsa man ni magkinabuhi ko sa pagtuo, unsa man ni pasabta ko, unsa man ni taingon ang Bible bison, unsa ning living by faith is to live, number 1, to be persuaded.
to be persuaded. Not just kaning persuaded, bison kaning word persuaded ba? Nagkinabuhi kas pagtuo, unsa man ning pagtuo? Brad Geofed, Kuya Geofed, unsa man ning nagkinabuhi kus pagtuo? Number 1, to be persuaded. Kaning persuaded, bison, you are not just thinking that God is good. Maayo bitang Ginoo. Kay what if bunalan ka, what if tagaan ka problema? Mingon tayo ka na, di maayong Ginoo. Kaning persuaded, bison, wala lang ka nagting that God is sovereign. Unsa na sovereign? Siya magbuot ba? Kaya nga naman, what if dahil butang na di ka ganahan siyang pagbuot? Ikaw na magbuot. Di ba? But kaning persuaded, mga ison, is to be completely convinced. Convinced ka with all of your heart and mind that God, ang Ginoo, mga ison, He is everything that He claims to be. Lord, if maunay mong gisulti, Lord, sige, Lord. Maunay ma-follow, Lord. Di ba? 2 Timothy 1:12, di ba? I am persuaded. Di ba? Nag-suffer ko ani. Yung si Apostol Paul, ganahan ba siya mag-suffer? Di kisa may ganahan mo suffer. Di ba? Ganahan ba siya? Lord, gamiton ko nimo pero walay problema ha. Dili mo isunoy, pero yung sa Apostol Paul, I am persuaded that He is able to keep that which I have committed. Nagtuo ko, tanang gisultis Ginoo, iyan ang buhaton. Persuaded, no question about it. No doubt about it. Dili lang to be persuaded, bison unsa maning to live by faith. Number 2, to be obedient. If you are convinced that God's way is the best way, that belief should naturally lead to obedience. Kabantay ka, duha ka dalan. If ever duha ka dalan padung sa Ayala, agi ka diri 03L or agi ka diri sa Ayala Access. Nya moingon ang Ginoo, ayaw agi sa agianan diri. Ari ka agi. Muna Ginoo, kana mo sunda ako ana. Moingon ka, ay di ko Lord, kay mas duol ang agianan diri. Pero dili misonoy, if convinced ka na mas best ang planos Ginoo, mulid na siya, convinced ka ha? Mulid na siya og unsa? Obedience. Sige Lord. Sige Lord. Muna'y living by faith. Wa ka kabalo ba, Lord? Wa ko kabalo Lord ha? Ang ako na inibawaan Lord kay mas dali diri Lord. Pero sige Lord. Obey ka ba? Bahalag dili imuha. Di ba? Dili lang to be obedient, mga ison. Number 3, to be willing. To live by faith is to be willing. Lord, if ganahan ka ni Lord, sige Lord. To be willing is to break your will and God's will be the one left. Dili lang, mga ison, duha ka bukdalan. Ang usa ka daan, mga ison. Pwede ka moagi dito, pwede ka moagi diri. Pero mga ison, ang imong will, imo yung gigubaba. Ang dalan na imong ganahan, imo yung gisunog. Nya walay lain, Lord, sige Lord, ikay masunod Lord. Willing ka, ay Lord, basin pwede pa ni Lord. Di ba? No, wa kay lain ways gi-consider ba? Proverbs 3 verse 5 to 6. So sige sulti diha. Trust in the Lord. Tanawa, open Gio. With all thine heart, tanawa, and lean not unto thine own understanding. Muna siya to be willing. Wala ang imuha ba, ang imong will? Wala na. Sumpay Gio. Verse 6, in all thy ways, o saman, acknowledge Him. Dili na imuhang ways. Ay Lord, kabaw man ko Lord. To live by faith, my son, is to be willing. Lord, sige Lord, ikaw Lord. Di ba? Ikaw Lord. And number 4, mga iso, number 4, dili lang to be obedient. O saan live by faith? To be persuaded, to be willing. Number 4, to rely. To rely. O saan rely? O saan rely? Nindot kayo mga ison ka na naa kay Papa na milyonaryo. Nindot kayo na mga ison ka na naa kay dakong kwarta sa bangko. Di ba? Pero kung ang imong reliance pa ison, Ginoo ra gid ba, Lord? Ikaw ra gid, Lord. Muna'y faith. Di ba? Wala ka nag-hope ba sa imong papa, sa imong mama, or sa imong trabaho. Ang imong ginilay ba, Lord, ikaw ra gid, Lord. Di ba?
Lord, pagbuhi sa akong family, Lord, ikaw ra gyud, Lord. Moingon ka, mabuhi ko, kay nindot ko kong trabaho, God. Graduate ko kurso, God. Di ba? Gwapo ko, gwapa, God. Pero son, dili na pagtuo. Di ba? Pagtuo mo son is wakay lain girelay, Ginoo lang yun. Di ba? Ginoo lang ba? Dili lang sad ang pag-faith misod kay to rely kani. Last, to rest. To rest. If you say you rest on something, you are saying that something is giving you comfort and peace of mind. Bantay ka? Kanina pulpit, naka-rest gyud ko ani gyud. Meaning, kanina pulpit, naghatag nila ako peace of mind, kaya naka-rest man ko ani. Kanina pulpit, nakahatag nila ako comfort, kaya nakapahuway man ko ani. Pero mga ison, tarawa ni. Isaiah 26:3. Isaiah 26:3. Isaiah 26:3. Thou wilt keep him, unsa man? Unsa? Perfect peace. Tarawa, whose mind is stayed on thee because he trusted in thee. Kung ikaw, mga igsoon, nag-worry pa ka, but pasabot, ang imong faith, dili pa enough. Di ba? Ang kanang rest, mga igsoon ba? Kanang nagpahuway na ka ba? Lord, naa ka, Lord. Naghigda ka ba? Mura kang Ginoo ba? Katri ang Ginoo, katri. Yan, nihigda na ka. Lord, salamat, Lord. Ma-worry pa ka na nagsalig ka niya. Kuha ka, muna'y faith, mga igsoon. Kita mo isang tinudanay lang. Ang sala na usay magbalik-balik na to, hindi takabantay na sala di ay kanang worry. That is the universal sin. Kaya nga naman, walay tao di ma-worry. Di ba? Ma-worry ta. Pero mison, basta ma-worry pa ta. Ang kuno sa nato, kuwang patag pagtuo. Kuwang patag ina-worry pagod-tagod. Nabalaka pagod ta. Pero kana ko, iyon ang Bible ko, tarawa. Perfect peace. Napaday worry ang perfect peace? Ha? Tagay ko, napa ba na 1% of worriness? Kanang perfect peace? Wala if perfect, so meaning perfect yun. Wag siya na balaka. That is living by faith. Perfect peace. So if a Christian may son, ma-worry pa. Kuwang pa, Lord. Kuwang pa, tagay po, Lord, help me, Lord. Magtuo pa ko ni mo, Lord. Masalig pa ko, Lord. In closing, may son, in closing. If there is one thing that Satan will try to destroy, to take away from you and me, unsa man na, ang atong pagtuo. Diba? Or maybe kay Mason, daog na ang yawa nimo karon. Ako kabaw. Maybe naglingkod ka diri ba, pero wala kay pagtuo. Saba ka diha oy. Balik ang Ginoo. Di ko mosalig sa akong trabaho, di ko mosalig sa akong kwarta. Salig ko sa Ginoo. Naam ko'y trabaho. I don't know, ako kabaw, galingkod ka diya, por imong pagsalig, wanas Ginoo. Pwede. Kisa may daog karon, ang yawa. Kaya nga naman, mo manay trabaho sa yawa, kwaon niya imong pagtuo. Diba? 1 Peter 5 verse 8, the devil, our adversary, yung Bible, seeking whom he may devour. Diba? Walketh about. Naglakaw-lakaw rang yawa. Naray, tukbo ni na ko gamay pagtuo. Wala, tukob da. Abot ang problem. Labayan og problem sa flesh. Wala na pagtuo. Labayan og problem sa family. Guba ng pagtuo. Labayan og problem sa finances. Wala na pagtuo. Na-devour na sa yawa. And so, if there is one thing that we should try to make strong in our Christian life, unsa man, ang atong pagtuo. May son, naningkamot ka na mo strong imong muscle. Ano kay ka ba? Gara kay ka, di ba? Muta asang CR. Narito eh. Wow, biha, ana pa. Di ba? To, di ba? Pero may son, ang dapat naligon sa tong kinabuhi, kabaw ka unsa pagtuo. Pagtuo may son. Bata pa ka or young people ka or even ako may son, kabaw ka unsa akong kinahanglanon, ligo na pagtuo. Kaya nga naman, kung akong pagtuo weak, hala, kaluoy na ako. Kaluoy sa akong pamilya. Kaluoy sa ministry. Nagwali niya, way pagtuo, nagsalig sa tao. Di ba? Nagsimba-simba niya. Nga nung may influence, kayo may pagtuo. Di ba? Hala, kaluoy, sige lang ka-worry. Hala, pila na kaadlaw, pila na kabuwan, mura gihapon siya. Kaya nga naman, sige mag-worry.
walay pagtuo. But if naatay ang strong mga igsoon, kabaw kaunsa. Kani, tanawa. Jude, verse 20. Wa may line, chapter 1, verse 20. Beloved, building up. Masa may anong ito, i-build up ang imong muscle? Diba? Wala may sanoy, building up o saman yourselves on your most holy faith. I hope may son, kung naatay paning kamutan, kanang mo atong pagtuo ba, mudako ba, atong pagsalig, mulikon. Remember may son, manako, Satan's desire is to break us. Ang desire ni Satan, may son, maguba ta, para mauwawan, maguba ang pangans Ginoo. Muna'y desire sa yawa, gubao. Ang desire sa yawa, mison, kanang, ang attack niya, mison, kanang, mawatas Ginoo. But ayaw kalimot, mison, ang Ginoo, magpada na tog problem, dili para sa yawa, dili para maguba ta. The purpose, ganong, itry tas Ginoo, is God wants us to mature. God wants us to be blessed. Ganahan ang Ginoo mga igsoon na, kani ba, naay mga problema mga igsoon, naay mga problema ilabay sa imuha. Ang angay na itong response sa mga igsoon, Lord, salamat. Kabaw ka, sayok biya na mga igsoon, mo-question, Lord, ngano ako man? Kinsa man ta para mo-questions Ginoo? Wala tayo right mo-questions Ginoo. In the first place, siya ko'y gabuhat na to, good. Tanan ko na to, iyaha, good. But you know what? Do you see, unsay one purpose sa problem? Unsay purpose ani mga problema, mga sickness, mga struggle. Unya, blessing if magpabili nimong pagtuo. Some people, maybe your relatives, maybe your friends, your unbeliever friends, your neighbors, basta maabot ilang problema, wa sila kabalong sa ibuhaton. But if ikaw misan Kristohanon ka, moabot ang problema, maglikunin mo pagtuo. Ano gituyo man as Ginoo? Because some people should see how it should be. Masapay pasabuti mo. Example, duha mi sa kong ati Ivon. Example, nangalagad ming duhas Ginoo, nag-soul winning migdungan, nag-pray mig Bible dungan, you know, kanang kami malipayon mi nangalagad sa Ginoo, you know, faithful mi. Example lang ha, kami duhang ati Ivon. Niabot ang time na gitagaan ko cancer sa Ginoo. Sakto ba mo question ko sa Ginoo na, Lord, anong di ba na akong ati? Lord, anong ako man? Time sa Lord, pareha man minangalagad. Sakto ba mo ingon ko na sa Ginoo? Dili oy. Who art thou that repliest against God? Wa jud kay right yun. Pero you know what, my son? If I take it by faith, Lord, na kay plano. Some people should see how it should be. Na yung mga tao na dapat sila makakita kung unsaon na pagdala. Maybe himuon kang instruments Ginoo ba, na unsa man lahi ni siya, no? Tanawa, na siya problema, pero tanawa, you will have a good report. You will have a good report. Diba? Ingon si Peter, mingon that the trial of your faith, unsa man, being much more precious than of gold that perisheth, though it be tried with fire, with problems. It be tried with problems, finances, kitistingan ka, pero tanawa, wag ka na worry. Mingon na imong tao ba na, lahi lagi ni siya, no? Mingon ni mong anak, tinood ni Mason na, mingon gid ko Mason, lahi akong papa. Mingon gid ko. Kay kapila gid try with fire sa finances. Kung papa, wag yun. Kita ko ba na, lahi gid ni papa yun. Sa una pa na ha, wala pa ko na. Akong mind setting ato, lahi pa. Napakos kalibutan na to, bro. Magtanaw ko sa, basta na'y problema, mutanaw ko sa akong papa, dayon. Okay pa man akong papa, okay pa mi. Ba? Tinood na. Pero, some people, I should see it. I saw it from my father. So, tanawa. Diba? Maybe may iso na kay mga problema, but some people, minsan, dapat lang sila makakita kung saan na pagdala. Kung saan na pagdala. Kaya nga naman sila, was na kabalo saon. Normally, sa unbeliever, makaproblema, ay, diba? Wala na ay, di na, mamalikas pa na. Diba? Or, mangilabot pa na, magkakuwang-kuwang, mangawat pa na. But kita mo sa lahi man ta, the just shall live by faith. Diba? Pagtuo.
Question, my son, how is our faith this evening? Di ba? Are we questioning God? Are we doubting God? Do we still believe in God? Are we still trusting in God? Christ is coming. And He that shall come and will not tarry. Padung ng Ginoo. Di siya magdugay. Believe me, son, kanina generation, salamat na lang kay naminyo. Pag-uwa pa siya ni balik. Diba? Kato mga young people, ambot lang ninyo. Diba? If there is one thing that we should hold on and try to keep strong, well, padung siya. Muundang pa ka, nagadali na siya. Diba? Mingon pa ka na, ma-worry-worry, pata, nawa na tayo time. Kuha ka may son, di ba? Wala na time para na may son, oy. Mag-backslide, magdua-dua pata sa sala, magbinuang pagita, magpakauwaw pagita, ay, baptisma na. Kristohano na eh. Naray. Di ba? Pero wala na time mga son. Di ba? Okay na strong atong fellowship. Okay na strong kay taong ministry. Atong ministry, grabe by God's grace. Okay na strong kayo. But pinaka-importante, individually strong imong faith. Di ba? Bahala ang upan, mo backslide, pero ikaw ba, nag-hope kasi coming, Lord, sige lang, mubalik ka, Lord. And, ingon ka, your reward is with me. Di ba? Kanindot. Pinaka-importante, building up your most holy faith. Before ko mo close, ako ni basahon na, Hebrews 10:35. Cast not away, therefore, your confidence, which hath great recompense of reward. For ye have need of patience. Pasensya lang. Patient lang. Diba? That after ye have done the will of God, ye might receive the promise. For yet a little while, and He that shall come will come and will not tarry. Diba? The most precious faith, mga igsoon, ang ganahan sa Ginoo na, testingan, para mo mature na, para matabangan ta. Di ba no? I hope, mga igsoon, nahimo itong panalangin karon. Mag-ampo ta, Lord, salamat.